Mabaabot tas panahon maga kuno ani siya mo maguwang maga na makaharbis ta sa tuloy kay akong plano ni maga padamuon pa nako ni maga. Hello sa inyo tanan ga maga mayang hapon sa tanan ni maga karon maga ayo ba jud ko makapamana pod mga ga ba koy ma-content maga o karon maga ay maga kita na ko siya kung luya maga na hinatag ni maga living the good life na para patanam sa kuha kini ga matanan maga siguro mga ang kita ng maluay ang gisidling mga 6 kilos mga o 7 mga mani makaroon mga dagko na sila mga sa tinuod lang po mga gusto na mag-vlog mga sa ilalom sa dagat mga na yun sa pagpana mga isda pero wala ko underwater na kamera mga mao nga akong makita mga sa content mga mao lang na nakaahon ako sa dagat mapapag-vlog na ako na ang isda na nasa balay ug karon mga paabot ko na ang tapohon makapalit ko og camera underwater paabot ko sa panahon makakwarta ko makatrabaho ko gusto ko mag-vlog ko mga na mamana night dive ug day dive mga pero huwat na ko sa panahon makakwarta ko makapalit ko og camera na underwater na mga naratay ang luya mga wadyo ko lain karon nga content o kanang kinin luya na kun mga na atong tanong mga na i-sponsor na Living the Good Life. Salamat kay Living the Good Life sa sponsor nga luya patanom mo sa kuha o karon mga nanubo na pun luya mga kay wa na masabsab sa kanding mga wa na masabsab di magimalik yan mga na kita mga nagtanom og may hayop na mga na ako nasabsab sa kanding usay po mga maglagot na ta pero ato lang pugnan ug mo ni nga mga kanding nagsabsab pero ato lang pugnan mga atong kapungot mga salamat kay mga sa tanan sumaporta mga sa lahat mga viewers mga sa tanan-tanan da mga maraming salamat sa mga ug karon mga ato ako ibak ang kamera para makita ninyo mga anoy mga sa mga damo-damo lang liya mga tapad dito man mga na diha mga luya pa na diha kung sa luya pa sa palibot na niya akong balay mga halos luya na gini mga kay damo man pun luya sa teksto og ano mga ako ibak ang kamera mabaabot tas panahon mga kuno ani siya mo maguwang mga na makaharbis ta sa tuloy kay akong plano ni maga padamuon pa nako ni maga magtuwa ko maga dili gyud na kasi apil sa tinula ang luya maga kay murag sayangan pa ko na pila pa niya tong luya na hatag sa tuwa ni Living the Good Life na maga ug pagkita na sa inyo maga abot pa ni dito maga tong tuloy pa nang adto ug mo ni akong balay maga kana mo na akong balay kini ang gamay na ako nga balay mga sa dati nya naghimo kog utro kini bali nakatrabaho construction ug kana o maga palibot ani nga balay aron maga luya ni maga damo nin luya karon maga luya maga ay maga ug kini maga di bali di na ko ni ko anon kay mo ni akong dasuon maga para ko imnon nganda na sa mga tawa-tawa maga og dagang kuno sakit ni maayo maga lain-lain lang ang sakit pero wako kasabot nga unsa nga sakit pero gitawag ni herbal diri sa maga gitawag ni sa mga tawa-tawa ay maga ug na maga tuloy maga abot tas panahon ni maga no sa ni harvest maga kana maloy ana ang tumaga ana dito loy ana dito sa akong balay paabot palibot ug napada maga kana maloy ana diha atong tamdan ang ligid sa bike maga ligid sa motor ug dam truck mamunit ko maga ako dadon diri sa akong balay kana wanay mga labog na loy maga ato tanan maga maga tuloy maga niwang rin siya maga kay wa mati abono pero okay na maga at least nakakita sa taos nga naguan maga nakita ni Living the Good Life maga makita siya ning video nga na maga yang donate sponsor nga luy ani patanom sa tuwa ito maga ato pagkita disunahan pot panisunahan maga anara ko mana siya maga maluy ana na maga nagdamo ni maga o gusto na ako maga na magdamo pag ni maga o mabitaw mo ko plano na ako ning harbison karon na ako igamiton og di tanom gud nako ni maga ang maga tambok ang siya luya ang diri maga bandang sa diri tambok di siya tambok sa diri maga sa may kuan o dapay sagbot ito na sagbot ibutangan ako sa dahon maga sa lubi maga lukay tawag lukay maga para dili sa makaka sa manok tanaw niya maga paabot tapuhon maga ano sa dating harvest o ako ni pandanang mag-utro maga maga
Maga, unta makita niyo maga, dara kong luya maga sa likod sa kumbalay. Ya maga, ang damo ng luya maga, kaya wa na masabsab sa kanding. Ano masabsab sa kanding ang dahon na ni. Ay maga. Oh. Oh. Damo na tong luya maga. Ang uban nanurok, uban pudwa. Hindi mangga may tanom na luya pero wa na mang turok. Kaasan na pa, nawa na masurok kakas manok. Diri apod na, na po diri wa na pod. Ang dito maga, palibot maga, may luyan na ni maga, huwag na sa limpyo ni. O pa na ako malimpyo, kaya damo og trabaho baga, managat para makakaon. Makapay tagbugas maga, kasi maniga may income, sa pamana maga, makabaligya ako mga pila ka kilo. Ano maga? O, na maga, luya, dapat yung jabi maga, tanong sa kong mama. Dapat si luya, ni maga. O pati dito sa unahan maga, dito sa balay, dapat ni dito luya maga. Ako kita siya ni maga. Taga umlik niyo maga at pakita sa inyo maga dito sa luyos ang balay. Dara maga akong lulay fishing maga. Akong kitang, ano ako magamit ang kitang. Oh, ano magamit maga tambay maga kay wapay. Pakoy palit paon maga, pakoy kwarta palit og paon, oh. Ang dara akong motor, guba na akong motor maga. Kay maga rahimo og latang para sa motor pohon dagat og maka ana. Oh, maga. Dira maga, luya na po ni diri maga. Nagdamo na itong luya diri maga, oh. Oh, nara sa galon maga. Galon maga ang giputol og kini na TV maga tamnan pa na akong luya na pod pero wala pa na ako matam ni maga kay damo pa og na napo ko trabaho lain. Maga. Anira maga kung tanong magluya maga kay di man pagtanan oras nga ako daan ni maga pero sa ato makaila maga na trabaho na to pero di pagtanan tayo maga na focus kita ni maga sa tuloy kay damo og trabaho maga oh maga oh mo ni akong likod sa balay speakers maga oh nama oh andiri maga tambok siya ng luya maga oh wala tatas pa naman maga og mudagko ni sa unod maga na maga may demo ng unod oh demo na yung unod maga ambok siya nga luy adre na maga marga na akong kuan maga sa makayara na ako na pagkatiman sa luy maga magtuwa ko siya tawat sa tagiya sa kanding kung ta maluoy ka na hikta na ni mo imong kanding kay aron di na makapurisyo tanong kay yung tao naghago po doon tao nila niya mong tanong sa unsa nga tanong ang kanding mga di gumlikin mga mukaon manggid mga sa unsa nga sagbot kahoy mukaon gid mga pati gani akong kuryoso mga kanon gyud sa tao sa tagias kanding ta maluoy ka na hikta na nimo imong kanding kay luoy pud taon mi looy ko kay amo akong loyan ang hatag ra sa kuha donate sa kuha ni Living the Good Life kaong gusto mong kandeng ug pasimingon namuwa ko dari mong kandeng oh yung mong kandeng nangaon ni akong loya pero ako lang gipugnan ni akong suko kay di ko gusto mo suko kay lagi kita raman ug taga diri ra putas to ug mga shout out day kay salamat unta mo sabot ka kay pareha ra pud ta tao salamat kayo mga tuloy mga may nagdahon karon maga kay wa na masabsab sa kanding wa na makaon sa kanding ang dahon maga wa na maputol ang aging buwan maga nga putol gunin dahon maga ug namatay ang iyang salingsing namatay ug kalingsing na pag-utro kaya maga oh ita ni maga magdamo ni akong luya maga nahatag sa ato maga patanom wa jud ko len kuntit maga mo sa gini karon ng kuntit maga oh para maga bisin diha maga oh wala sakto at kiman maga kay damo ko gitrabaho maga mo ning way sakto atiman o gwapoy kuan wa ni abono baligi ko na ako yuta gi ko nang gihabukan na ako nagyuta maga lapok kay aron ang unod na tabunan makadagko pa maga o kada pa isa kadagko oh na maga mura na sa akong makaya pagpaningkamot sa akong mga tanom o sa tanom ko maga na inyo nakita na mga mutol kog saging para sa akong guwang na
karon mga diri mga kapakita sa inyo mga luya mga mga luya mga diri banda mga libon pa wala ko kana kay na koy mga ibtunon di mga na herbal wala na ko ibta mga kay sayang kayo mga may nala mga aday oras ko makalaso ko na mga makainom ko o mga kinara sa tong palibot ang mga makaayo sa tong masakit o gara mga o dito banda to mga na tarang balay na kana dia banda mga dia luy apon na bangga pero na lagi kikaon sa kanding agis dahon nga orol kay kikaon sa kanding tara mga tatanan mga tas inyo ni mga na orol ni siya sa banda mga pamauli di ay kay kikaon sa kanding bisan nga ni dia mga ada nay luy pero wa pa na ako mahawani bali ang ubi po na mga na nanaw tanom na dati hinturok na mo nang tabunan ng luy paabot ako mga na bakuan ang ubi kaya ako ni ibalhit di mga itong luy adere pataka na utan ng mga pero nabuhay man pod may alam unod ni matanom na utol pohon mga salamat kay inyo mga sa tanan sumuporta da mga sa tanan-tanan mga salamat kay mga og dira mga mga wadyo ko ilang content ron og maorganin luy ang pakita sa inyo kanan luy og salamat kay sa tanan di mga hapon na mga may hapon sa tanan mata mga mag i-subscribe ni akong channel mga salamat kayo mga naawa jud ko pag ingon si mga napakiloy jud ko mga salamat kayo mga kuwata jud ko tatuloy mga tuloy mga may luy ani din mga pero nalibon na tabon na sa ubi kay kapoy na ko mga dako na kong trabaho mamana ko mga pero di na ko mapakita sa inyo sa pamana ako sa lato dagat kaya wala ko yan underwater nga camera mga nagkuan ko mga mapalit ko pero okay kwarta po pa ko magkuan hot ako sa panahon mga taga grasya sa Ginoo mga mentang makaigot akong isda mga makaigot akong isda mga salamat guys sa tanan da mga murag mubo ra ni akong video karon salamat guys sa tanan mga thank you talaga mga dahil mga na mga tuloy mga bali palibot ni sa balay mga pangpang na ni mga dagko ni bato sa balay mga luyo sa balay dagko yung bato mga dagko yung mga bato din dagko kaya mga sa luyo sa balay na dagkong kahoy mga kita niyo mga mga dako na kayong kahoy mga bali dako yun ang kahoy mga kada sa luy iba sa kong balay sa likod lang mga luy mga na orol gini mga kay ang uban na orol kay mabay pagka panubol sa dahon kay sabsab sa kanding sabsab ang puning kanding mga ay yung pamapudhik testig iya luoy ta itong luy na mga sige lang mga pohon makapulos na itong luy mga makita ni living the good life mga na ayan luy na hatag sa tuwa nagdamo na mga pohon mintag may lugar ta na ato ni babalhit mga ug dako-dako nga space nga area mga damo ni luy ana mga madugangan pa tayo na itong luy mga madugangan pa ta ni may abono maga ako rin yabo kaglapok para matabunan niyang unod makadagko pa yung unod gamay ako rin kitabo naglapok kita ka na bala mga likod na sa kong balay mga tanawa mga bato mga dagko kayong bato paigbaw mga bakilid na di bandang area bakilid iluwi sa balay bakilid na dagko kayong bato dagko kayong bato